21 ka mga empleyado sa LGU Malaybalay nagpositibo sa drug test. Atong sayron ang kumpletong detalye, pinaagi ni katrupang Hanilu Tabios. XFM Report. Nagpositibo ang 21 ka mga empleyado sa lokal nga kagamhanan sa Malaybalay City sa gipahigayong random drug testing niadtong Abril 21 hangtod 24 ning kasamtangang tuig. Wala pa usab gibutyag sa LGU Malaybalay. Wala pa usab gibutyag sa LGU Malaybalay kung pila ka mga job order, casual o regular employees out of 21 nga nagpositibo. Tungod kay ang maong resulta subject pa sa confirmatory testing. Gingong napaybalo na ang mga nasangpit sa resulta sa mga hingtungdan ug hangtod na lamang Mayo 15, 2026 ang ilang pag-report sa trabaho samtang ginapaabot pa ang resulta sa confirmatory testing. Kung magpositibo, ipailaw ang mga nisgutan sa intervention sama sa drug rehabilitation ug uban pa ay ang posibleng hukman kung makabalik ba sila sa trabaho. Mga katropa, likayi nga matubuan og bukol ang imong lawas. Inom adlaw-adlaw og Santhon Plus Gold, ang mas gipakusog nga halal certified nga kapsula nga adunay taas nga anti-tumor ug antioxidant properties nga makatabang malikayan nga matubuan og bukol ang kalawasan. Alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa Hanilu Tabios, XFM News.